Merry Christmas and a Happy New Year! Arita karon sa tong hamubo lang nga pamalandong niining Epipania. Sa ato pa manifestation sa Cebuano pa pagpadayag sa atong Ginoo. Ato ning sabton diretso directly unsay gipadayag sa atong Ginoo. Ang gipadayag niya mao nga siya Ginoo nahimong tao og miuban kanato. Emmanuel. Mauna ni karon ang Emmanuel. Sa unsang pamagiha gipamatuod sa tong Ginoo nga siya ania kanato pinaagi sa tulo ka hari sa ilang paghalad sa tulo ka gasa. Apan sa dili pa ari sa ta sa unahan. Mobalik sa tagkadiyot aron di kita malibog. Ari ta sa unang bahin. Diha toy usa ka tawo nga Pilipino si Mr. Solano, niadto siya sa usa ka lugar ngadto sa Manila o sa Luzon, diin nabaniog ang maong hitabo nga sa maong coal mining dunay daghang makita nga mga diamante of precious value. Kuha siyang bato, iyang pulpugon ang bato, dugay kayo. Yaw-yaw na siya. Pagkuha na sa kong bato ani, ako na sang pulpugon, pila na ni kabuk bato, buabot na gini siguro sa millions ng mga bato. Wag yapon ko kakuha. Giingnan siya siyang kauban, Sir, mangita gani ka, ayaw pagyaw-yaw. Kay kung magyaw-yaw ka, di ka kakita. Ano man, wa man nimo gamita ang mata sa pagtuo. Ang imong gamit, ang mata man sa yawa. Nya ka ng yawa, mao man na, magyaw-yaw man na. Parehagod na ng taong nayawaan, di ba? O saba kayo, bisag unsa na ipanabi, magyaw-yaw, usahay god nadri mo anhi, mayawaan, purting sa baa, tabian kayo, ako rin inon, hilam! Da, mukalit lang yaw, murag makuratan ang yawa, mutanaw na ako, ang hilo mo yan, ha? Nakuratan sa kong tingog ba? Kaya ako mapakalitan. Ako bitaw inon, napay na to, diha, wala. Wala na. Di na lang ko. Da, mata lagi. Sampa ka? Ang ita ganita, dili ta magyaw-yaw. Piyong lang diha, makita lagi na imutanan. Sus, may miro niya pag una niyang hikap, humuk-humuk man. Pagtanaw niya, ayahay. Nay namahaw diha. Sus, di man mao. Usab na pud siya. Piyong nasa siya, pagsunod niya hikap. Uy, unsa man ni? Tanaw niya, uy, alimatok. Paano ba ya? Sapa ba ya? Alimatok. Buhian na po niya. Ay, katulala, sige pangitay siya. Taod-taod, doon na siya'y nahikapan nga. Gahi niya bugat. Gingan dayon siya siyang kauban. Sige sir, mata na mata. Pukyata ang imong mata. Buka imong mata. Pagbuka niya, duk-duka. Giduk-duk. Nitipak ang maong bato o didto. Nakita niya ang diamante. Iya dayong kinigi, larga nga sa New York. O ang maong jewelry ngadto sa New York nipalit sa maong diamanting ano man talagsaon ang kolor niini. So samag diamante nga gipangita nadtong panahon sa pagkalubog sa Titanic. Hinumdum mo ato tong salida nga Titanic? Oo. Na may sinibuano ana Titanic. Ang gipangita ato kadtong mga explore ngadto sa dagat kadtong diamante nga gihatag ngadto ni singa na to babae Rose ang laki kinsa man hinanaway gini ako mga likto sa kasagnan na sige pa siguro ning tanaw panay Titanic pero nakitaan daw ang maong diamante apan dili makatupong sa nakita ni Mr. Solano nganhis Pilipinas gipalit og pila man di mo mutuo apan mao ni si tinuod gipalit kini siya og $200,000. So, sambot pila na na. Murag, bisag, imo pa siguro libuton ang tibuok Pilipinas, mahapit ka ngadto sa Palestina o ngadto sa Ukraine. Murag, di pa mahurot ang imong kwarta na. Pwerte, $, God. O nahimo siyang adunahan. End of that short anecdote. Ang pagpangita nato sa Ginoo mao kini ang pinakasayon nga paagi. Sumala pa sa gihisgot sa ebanghelyo og mismo sa gitawag ni Mateo
alang sa tulo ka hari nga mga Magi, sila ang mga paltas. Pakita sa Ginoo ang usa ka ilhanan na naglalis pag ni silang tulo. Padung na sila ngadto sa Bethlehem. Ingon sa Melchor, kamo na lang duha, muhunong nako dinhi kay hangtod ron wa gyoy ni pakita nga bituon. Tanawa ang panganod. Kauwanon, kamo na lang, pila na ni kaot adlaw na tog biyahe. Susmingon dayon si Baltasar, ay ninyo, nganong ato maguning lalisan, God? For an extra mile, mupadayon ta. Di lang ta magyaw-yaw, kay di gyud ta mo abot sa atong padulungan, diha mismo sa atong kaugalingon. Na natay trabaho, puwerte na itong pangitag trabaho. Pasa tag resume, adto sa Gaisano Metro, adto sa Gaisano Capital, City Mall, hatag tag mga resume nato, adto tas mga tindahan nga mga dagdag mayog dagko, adto tag hospital, apply ta ngadto og cleaner, adto tag Mitsumi, apply ta ngadto og operator, adto ta og Dynakas, apply ta ngadto og til-til anang ilang barko, apply tag salon, tigsilig sa mga gituping nga mga buhok, dagahan kay tag i-applyan. Nya nagyaw-yaw na ta. Lord, kanu sa man taon makadawat kong trabaho, akong tambungan ang tanang misa sa Domingo, aron lang gyud aduna ko'y trabaho. Maupaya ka na ang atong pangandoy sa tanang higayon. Lord, daga na kay kong tambal gitumar, Newsip, Biogesic, Lasartan, asa na usa? O ana, nganong wa man gyud pun maayo akong sakit. Muadto na lang siguro ko manlayag, pasig tuangan to makaayo nako. Kan kayo, strike anywhere to any point of Cebu. Dagat tag-applyan. Lord, pagkadaghanan ako gipanguyaban, nanguyab ko sa taga Suba, nanguyab taga Poblasyon, taga Ilaya, taga Luok, taga Pugon Cruz, taga Ginakot, Gisok, Tumburan Sur, o kuwang na lang rod, taga Sikihor. Urag lisod kayo itong Sikihor na. Di gani, naga baka ha. Nganong hangtudlon, wa pa magyoy, nisugot na ko. Lord, daghan kay ko giutangan. Nangutang ko anang magpautang diya sa sa merkado. Nangutang ko tigpautang sa Suba, ngadto sa Luok, ngadto sa Kinsay, Taytay. Nganong wa magyapoy mo pautang nako? Tubag, imang kambayad. Nganong wa pang gyapon ang Ginoo mutubag niini. Ang akong tubag mao, ayaw pagdali. Mao kana. Pangitaa og kana imong makaplagan. Mao nga ang tulo ka hari nagikan sa gitawag sila og wise men. Ila dayong nakita. Pagdayon lagsakas bukid, pagdayon nilagsaka didto mipatumaw ang bituon sa kabugason nga aduna siya race nga mitultol nila ngadto gayod sa dalan nga diin padulong sa Bethlehem. Apan gani nay nagtultol nila, nasaag silang kadiyot, diin sila nahiadto. Napadpad sila ni Herodes, sumala pa sa tong santos na ebanghelyo. Ug unsay nahitabo? Gitug-an tanan nila ang maong hitabo nga dunay gipanagna kay kini silang tulo ka hari. Dili ba yan ni sila mga Katoliko? Di na pareha ninyo Katoliko nga kusog matuog. Apan maoy una nga nakakaplag sa Ginoo. Kadtong mga pastol nag-atiman og mga mananap. Nagdaw mo mga Katoliko tong dagko? Dili, oy. Dito pariya na tong pagtuo. Apan, maoy unang gipahibalo. Sila nga mawalay kahibalo, unang gipahibalo. Dili kadtong mga Hudiyo, kadtong tag-iya sa pasungan, wa to kahibalo. Ang tag-iya sa mga silingan nilang balay, wa to kahibalo. Didto gyud sa lagyong dapit, maoy unang miabot. Ingana man gina, ang mga lagyo mao'y una, ang naas dugol, late. Gipadayag sa Ginoo. Mausad sa atong kinabuhi. Nga, ang tanan adunay kahulugan, ang tanan atong makabot, sama sa tulo ka hari, sama sa mga pastol, nga mituo.
mutuo ganita, aduna tay makaplagan nga gikan kaniya. Di gani ka mutuo ang imong madawat, yaw-yaw ra kutob, yaw-yaw ra gyud, ug wala nay lain pa. Sumao kini ang matang sa pagtuo nga atong batunan. Nga sa atong pagpuyo isip Kristohanon, dili nato himuon ang atong kinabuhi nga usa ka kinabuhi nga tug of war, kanang tago-tago. Wa ganitay makitaan, mupauli na lang ta. Sama tong bata pa mi, nagpiyong-piyong mi, ano na tug of war, piyong-piyong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ako na yung silang gipangita. Awa magina ko ikita kay di man magpakita. Aw, di mo pagpakita ha? Aw, sige. Nanago magkamo diha, di mo pakita. Hindi na ko pangita ko, asa man yung mga tauhana. Wa di mo pakita, pauli bitaw ko. Bahala mo diha. Taod-taod nang gawas. Pero wala, dito na ko semua, nagkaon ako. Hoy, nga na may kikadri, nagkaon. Kung gipangita bitaw mo na ako. Di mo. O nanago mi, aron di mi makitaan. O na, nanago man mo. Kundi di mo na ako pangitaon. Usa pa may ato pangitaon na di mamungkitan. Ha? Kundi kaon na lang kung daan. Awa na, busog noon ko. Nga kanato sa atong kinabuhi, di gyud ta mulunga. Tanawa ra gud. Tinuod ang tulo ka hari. Niabot ang mga anghel, miabot ang mga pastol. Tulo ka hari, late in town nga miabot. Late, sila mo'y pinakaulahi. Apan dunay panultihon. Better late than never. Together please. Hey! Never. Butang na tog R. Kay never, kuha na ba na, European kayo. Better late than very good. Ayo da, muramog na kapaniud to. Better late than never. Mas maayo gid ang bahalag late ta. Ang pangutana mao kini. Nganong na late man sila sa panaw sa kinabuhi? Tungod atong tagaan og dugang gibugaton ang tulo ka hari nga naghalad sa insinso, bulawan og mira, na late sila kay layo ang ilang biyahian. Kamilyo ang ilang gisakyan. Layo kayo. May mantaron. Nanatay sakyanan. Kusog pang mudagan. Brand new. Diba, attorney? Bong? Brand new. Late gihapon. Bitaw. Kadagahan nagsakyan na nato ron. Ang uban, ang ilang mga kabaw, gibaligya. Ang ilang mga baka, paradaro, gibaligya. O sa gipalit. Hibal. Together please. Uy, mga paniod to ni mga tao ro dire. Hibal. Ready please? Hilamay. Marag gipang duka. Habal. Unsa to? Habal. O tanawa ra, gibaligya. Ang ilang kanding, ang ilang kabaw, baka kay naghabal-habal. Late gihapon. Ano man? Dili man mo trabaho o dili na ultima ora, kundi late ang tanan. Nagbiyahe sila. Nasaag mga igsoon. Niabot ngadto ni Herodes, wa to damha nga masaag sila. Apan nasaag yun. Maupod na sa tong kinabuhi. Nganong nalita, nasaag man ta. Nganong dugay man kang naminyo, tubag, nasaag. Nganong dugay kang naminyo, nganong sayo kang gibuwagan, nasaag. Katontang pirmiro, mauto siya. Ni-skirda man kaglain, gibuwagaday ka kay nasaag, mga igsoon. Nganong gigutom ka padung ta kag kumbira sa kasal kay niadto magminteryo. Ang ayo kanya tong bag-o pa ko diri, di pa ko suwituan ng konsolasyon, di patawag ko sa taga PNB.
Kaya na ako'y utang, wala ko mabayarin, limtan ako ba? Patawag ko sa PNB, ato ko glasyon, gamit na ko ang Google Map, nara PNB, nara. Ato rin konsolasyon. Libot, Di ko padong sa konsolasyon, ngadto sa usa ka squatter area nga gamay na kayong dan. Naglakaw na lang ko, sir, asa man ka, sir? Kau naman o sa Google Map, padong kong PNB. Uy, squatter area man ni sir, may PNB dire. Dito na gusto mo eh. Wa ko kaabot kay ngano? Nasaag. Wa giduka. Naon sa to? Wa giduka gid kay wa man masulti ang giduka. Sumo na mga igsoon. Better late than never. Mao na indindot diha, miabot gyud sila sa ato pa sa panaw sa kinabuhi, makaabot gyud ta basta butangan nato og gasolina ang atong pagtuo. Unsa may gasolina kanang naa sa kuan, naa dinhi kanang atong gasoline station diha sa Luyo? Dili na nga gasolina, di na magsilbi nato, mahilot aniyana. Muinom kag gasolina, muinom kag krudo, o say pagtuo sa imong tiyan, makina. Sa mga gasolina nga atong gikinahanglan, kinahanglan mo tumarta sa gasolina sa pagkamapasinsiyahon. Bahalag kusog ka manghuyab kay nakainom kag tabliya. Magpasinsya ra jud ka. Bahala sa imong kaugalingon nga imong bana o imong asawa bad lungon. Pasinsya ra gyud ta. Bahala nag ang imong silingan himantayon. Tubag. Pasinsya ra gyud ta. Mao na, patience is kind and you will last if you will continue. Magmapasinsyahon. Usa ka na ka gasolina nga ipuno sa atong kaugalingon. Ikaduha, nga unod diha sa atong pagkamalahutayon sa pagtuo, sama niining tulo kahari. Anaa kanato ang atong pagkaikag sa pagpangita. The willingness, pagkamasibuton sa atong kaugalingon. Ato gyud nang puy-an, bahalag hagbong basta willing gihapon. Bahalag hagbong basta willing gihapon. Bahalag biyaan basta willing gihapon. Bahalag malkansi basta willing gihapon. Wala padayon diya ganansya. Bunin sa kapital. Lunod ang ang ganansya. Bahala na. Bahalag kulatahon ka sa imong bana basta willing gihapon. Pabilin ra gyud. Bahala nagkulatahon ko hangtod mamatay basta willing gihapon ko gugma sa ako ang bana kay kining akong bana haskay gwapuha. Willingness ang ikatulo, ang atong tiunay nga pagsalig sa Dios. Kana mga igsoon, that suffices everything sa atong paningkamot sa kinabuhi. Mao nga ang tulo ka hari nakahalad sila sa insenso, bulawan ug mira. Ngano man nakatultol na sila. Og manghinaot ta nga makatultol pud ta. Manghinaot ta nga karong umaabot 2024 December 31 magkita gihapon ta. Amen. Manindog.